ka-plastic! Welcome to my channel, ang channel na gamay ra og subscribers! So yun mga ka-plastic, isi-share ko po yung kinumpos ng papa ko na kanta para sa akin. Keep on watching guys! Naka-record na. Kini akong kanta muna na gina akong compose nilang para lang inisin mo ha. Kay imo man ning request. Tirabol! May anak akong gwapa, nagtrabaho siya sa Jeddah. Pagkahuman sa kontrata, nakauli dayon siya. Pero wala yun madugay, nakahukom siyang mubalik. Nilarga siya sa Qatar, kay dito manarbaho. Koros! Waka ba maghibalo na kami gimingaw kanimo? Di mi kakaog tarong ug di po kainom. Kung dili palang lisod kinabuhi sa Pilipino, usahay magsudan na lagbato. Kung doon na pala'y kwarta, dili na lang unta mo larga. Pero unsaon man inday kurapya, lisod man karong panahuna. Karos! Waka pa maghibalo nga kami gimingaw kanimo? Di mi kakaog tarong og di pud kainom. Kung dili palang lisod kinabuhi sa Pilipino, usangay magsudan na lagbato. Usangay manungkab na lagkaldiro.